Batan-unan sa usa ka barangay sa syudad sa Lapu-Lapu nihingusog usab sa pagtabang sa ilang katagi barangay batok sa COVID-19. Gani dul-an na sa 1.6 milyon pesos nga budget sa sangguniang kabataan ang natagana na sa nagkalain-laing programa. Ang report ni Marie Dumabo. Sama sa mga senior citizens, laki pa mga batan-on nga nagedad og 21 anyos pa ubos ang gidid-an nga makagawas-gawas ning panahona kay vulnerable sa sakit dala sa COVID-19. Nunot niini ang sangguniang kabataan sa Barangay Basak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kinsa kasagaran nagedad na og 22 hangtod sa 25 anyos na ning kamot nga makatabang sa bisan unsa nga paagi. Sama na lang sa pagtabang sa repacking ug pag-apod-apod sa mga relief goods, sa SAP o atol sa rapid mass testing. Ingon man sa pagpahinumdum sa mga bata sa pagsunod gyud sa lagda. Nitabang usab sila sa pagpanghatag og libreng disinfectant, mga alcohol ug face shields. Aron dili matintal ang mga batan-on nga mugawas ug mahimong produktibo ang kanunay nga pagatubang sa social media. Nagadi ang online contest kalabot sa pagpasabot kun unsa ang COVID-19. Epekto og paglikay niini ang gihimo silang SK nga gisalmutan sa daghang mga batan-on. Ang makadaog ana ma'am is tigaan na mo og price og mga disinfectant kits in which may lang makatabang-tabang po sa atong mga kabatan-onan para po ma-involve or divert ang ilang attention sa pagka-stress sa ato ang nagasaka nga kaso. Dula na sa 1.6 milyones pesos sa ilang budget ang nagasto diha sa pagtabang. Aron mahimo pa nga manungdanon ang kanunay nga pag-online sa mga batan-on. Usa ka group chat ang gihimo sa SK alang kanila, alang silang info drive ug pagpangamustahay. Gisigas nag-remind kung unsay mga pamalaod or mga orders nato, ordinances nato. Dako sad kayo tabang ato mga kabatan-onan ma'am sa karon nga COVID-19 in which nagbayanihan jud tabang. Bisag ani arami sa balay pero wag gid mi nila no nakaligtaan. Ang sangguniang kabataan sa Basak maoy representante sa Lapu-Lapu City sa National Search for Outstanding SK Response on COVID-19 Video Contest. Ang mga SK officials giisip usab nga mga frontliners. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok. O kini ang akong special report.